Ang atong teksto mga igsoon makita diri sa Jonas 1 verse 17. Nag-ingon ang iyang pulong diri, unya gisugo ni Yahweh ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang hunas, ug didto siya sa tiyan sa isda sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi. Unya didto sa tiyan sa isda nagampo si Jonas sa Ginoo nga iyang Dios, ug miingon siya, sa akong kalisdanan nagsangpit ako kanimo ug gitubag mo ako didto sa kalibutan sa mga patay, nagpakitabang ako kanimo ug gidungog mo ako. Mga igsoon, ako ni siyang gipanguluhan ug ang problema sakyanan sa kalampusan. Mga igsoon, maghisgot ta karon og problema. Siguro mga igsoon, diya sa imong gilingkuran karon, diya sa imong nahimutangan karon, unsa may imong unang pananaw pag maghisgot ta og problema? Siguro makaingon ka nga, problema na sad, bago pagay ko nakalingkaw sa kong problema. Problema na sad, nagproblema na gani ko karon, pero hisgutan pugay ko nimo problema. Siguro pag maghisgot tag problema igsoon, murag ang mo sangpot sa imo, mo sink in sa imo nga hunahuna, basig makaingon ka nga negatibo dayon. Pero kabalo ba ka igsoon nga kung walay problema, ang tanan nga naa diri karon nagikan sa problema. Kung tan-aw nato diri sa atong palibot karon aircon, kung wala nagproblema ang mga tao sa una tungod sa kaigang, dili mamugna ang aircon mga igsoon. Busa salamat nga naay mga tao nga na problema tungod kay namugna ang aircon ug hayahay ang atong kinabuhi karon tungod kay pagting-init makapaandar ta og aircon. Salamat niya na mga igsoon tungod na sa problema. Og tungod sa problema mga igsoon, natukod niya ang Eagles Ministry diri nga dapit. Kay siguro sa una sa wala pa ning radio station, siguro na problema si tatay kung unsaon niya pagpalapnag sa pulong sa sayon kayo nga pamaagi. Siguro na problema siya nga unsaon na lang niya pag lisod man kay magbaktas. Unsaon man natin pagbaktas nga labi nag nanay edad-edad kapoy na makay na ibaktas. Salamat nga na problema si tatay. Og tungod niya ana nga problema, nakamugna siya nga mas maayo siguro magtukod ko o kinidang radio station aron bisan maglingkod-lingkod lang ko diri, mamahimo nga makaabot ang mga mensahe sa Dios sa bisan asa nga dapit. Di ba mga igsoon, nindot kaayo kung ato lang tan-aw ang problema sa positibo nga pamaagi. Duha lamang igsoon ka rason nganong maproblema ang tao. Number 1, naa siya gustong maabot sa iyang kinabuhi, naa siya gusto nga kabuton para mo medyo mo hayahay ang iyang kinabuhi. O ang ikaduha mga igsoon, kini di ang gitawag nato nga gibadlong ka sa Ginoo. Kay once gani mga igsoon nga naa kay paadtuan sa Ginoo, ipabuhat sa Ginoo nga dili nimo buhaton, siniguro gyud ang mga igsoon naagid kay mapaabot, naagid kay mga pagbadlong nga maangkon madawat gikan sa Ginoo. Ug mao ni ang atong hisgutan karon. Niini nga sitwasyon mga igsoon, gisugo si Jonas sa Ginoo nga ipaadto siya dito sa siyudad sa Ninive kay para iyang isangyaw dito ang mga mensahe sa Dios tungod kay gusto sa Ginoo nga mobalik na ang taga Ninive sa Ginoo tungod kay grabe pagpakasala sa Ninive. Apan kini si Jonas mga igsoon, imbes nga moadto siya sa Ninive, unsang pagkaunsa nga niadto man hinuon siya dito sa Tarsis kay gusto niya nga para lagi daw mahilayo siya sa Ginoo kay di lagi daw siya gusto. Unya mao tong mga pangitabo nga nahimo hinuon nga nasuko ang Ginoo sa iya tungod kay wala man niya tuman ang Ginoo mga igsoon. Susama ko sa atong mga kinabuhi mga igsoon, naay mga panahon nga ipabuhat ang Dios sa ato, apan imbes nga buhaton nato to ang iyang ipabuhat, kana bang mutipas ta ba? Kana bitaw atong kontrahon ang dikta sa Holy Spirit, mao na ang usahay makalisud-lisud ta. So sama sa nitabo ya Jonas nga imbes nga moagto siya sa Ninive, niagto na hinuon siya sa mugtipas ba? Ingon ana ba ka mga igsoon? Naabay mga panahon nga moingon ang Ginoo nga ayaw na sigig pang pandaot, ayaw na sigig, ayaw nagbuhata, ayaw sigig pag kinidi ang pagpapadlong, ayaw sige og kanang hibong mga negatibo. Kana mga negatibo mga igsoon ba wala man na paadtuan sa Ginoo sa imo, wala man ang ipabuhat sa Ginoo sa imo. Mao bitaw na mga igsoon nga naay mga daghang nagsuffer karon sa mga problema tungod kay gibadlong ka sa Ginoo. Kay once gani mga igsoon nga anak na ka sa Ginoo ug gusto kang magpabag-o sa Ginoo, igsoon sultian taga bunalan gi ka sa Ginoo. Pag motipas gani ka sa dalan, moagto gani ka sa lugar o mubuhat ka sa mga buhat nga wala gipabuhat sa Ginoo sa imo, igsoon mahitabo gid mga igsoon nga naagid kay mahitabo nga mga pagbadlong, mga paglutos sa Ginoo. Susama sa nahitabo ni Jonas mga igsoon. Ingon ana basin mga igsoon naa kay mga problema karon mga igsoon.
naa kay mga circumstances nga nahimo mga pagsulay nga niabot sa imong kinabuhi. Mga igsoon, ayaw nag-isipa nga daotan. Kay bulahan tong mga tawo nga gibadlong sa Ginoo. Gibadlong ka sa Ginoo tungod kay palangga kaniya. Gusto niya nga dili ka mo agtuan ng mga bulaton nimo. Gusto niya nga didto ka, mao ni akong ipabuhat sa imo. Pag minatarong labi na Kristohanon ka, pag minatarong na ipakita sa kadaghanan nga ikaw akong tinun-an. Mao nang ang pulong karon mga igsoon, nagpahinumdum ka nato pa. Nga basin di ay nalamoy na ka sa isda karon. Nalamoy na ka sa problema. Tungod kay kini pod ang gisgutan diri ang isda. Gisugo ni sa Ginoo. Munang suguon sa Ginoo ang problema mga igsoon aron ka mahigmata. Wala na gisugo sa Ginoo ang problema mga moabot sa imong kinabuhi nga walay rason. Tanan naa ginay rason mga igsoon. Mga igsoon, kung ikaw na ay mga problema karon, naa kay mga gidala nga mga bighati sa imong kinabuhi, igsoon dili gina sayop nga nahitabo sa imong kinabuhi. Wala na paabot sa Ginoo sa imong kinabuhi aron nga sakiton ka, aron nga trip lang sa Ginoo, aron nga mahilayo ka sa iya. Gihimo na sa Ginoo aron makaamgo ka ba nga mali na diay ang imong gibuhat. Nga naa kay dapat buhaton ba? Naa kay dapat dili na to nimo buhaton ang katong wala gipabuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mao na mga igsoon nga pag naagay tay problema mga igsoon, ayaw kalimot nga naay Dios nga gusto mo tabang sa imo, gusto mo hawas sa imo, gusto mo giya sa imo. Gusto siya kanunay mga igsuon nga makasabot ta kana mga problema nga nangabot sa atong kinabuhi mga igsuon. Gusto sa Ginoo ba nga makuhaan nato nagpagtulunan. Gusto sa Dios nga pangutan-on nato siya, Lord, nganong niabot ni sa akong kinabuhi? Unsay lesson nga akong makuhaan ni? Og Lord, tudluoy ko Ginoo kay andam ko sa pagtuman sa imong kabubuton. Kay naa man gay uban mga igsuon karon nga panahon nga imbes nga latoson sa Ginoo, magluod-luod naman hinoon. Ayaw pagluod-luod, ayaw ginagbuhata. Labi nang muingon gani ka sa igsuon sa imong kinabuhi nga mualagad lang ko sa Ginoo kung palalanginan ako niya, mudot-dot na kog simba kung maayon akong pinansyal. Karon dili sa ako makasimba kay wala pa man kog kaayo pinansyal. Igsuon ayaw gid nagbuhata kay wala mag-ingon ang Ginoo mga igsuon nga ang giingon sa Ginoo mga igsuon nga unahon nimo siya kay ang tanan nga imong gipangandoy igadugang ra. Mauna mga igsuon dapat unahon nimo, wala man unaa. Tirada ka sa Ginoo, mamuhat ka sa Ginoo, mamuhat ka sa ipabuhat jud sa atong buhing Dios. Kay aron ka na imong mga pangandoy dili man tanan nimong pangandoy matuman, pero naagi mga pangandoy nga matuman mga igsoon tungod kay ang atong Dios dili baka kun umutuman gyud sa iyang mga saad. Ug saad na niya kung unahon nimo siya, maangkon gyud nimo ang imong mga gipangandoy. Salamat kayo sa Ginoo mga igsoon nga karong mga taknaan nagpahinumdum siya kanimo karon. Pag maproblema kanita mga igsoon, mauni ang panahon nga mangisog ta, mudot-dot ta. Mauni ang panahon nga sama ko sa agila tungod kay anak ko sa Ginoo. Unsa ra man kang problema ka, ang importante lamang mga igsuon nga magpaubos ka diya susama sa gihimo ni Jonas. Nagpakitabang siya sa Ginoo. Ayaw sulusuluha igsuon. Ayaw nga kayahon na ako ni. Ayaw gid mga igsuon kay ako naginang nasinati mga igsuon. Nasinati na ako nga bisan unsaon ginako pagpaningkamot aron nga gusto mo uswag akong kinabuhi. Munay mga panahon nga di ko mosimba sa una kay gusto na ako nga hurton na lang gid ang adlaw. Dili ko moapil og mga aktibidades sa simbahan tungod kay gusto na ako nga ako na pagtanan paningkamot, pero gipanid-an ako sa pila ka tuig mga igsoon, walay nahitabo sa ako. Apan salamat karon mga igsoon nga hinahinay giapli sa Dios ang akong salabutan nga walay laing makahatag og katagbawan, walay laing makahatag og sukses kun dili kanang ang Ginoo ra. Ingon ana sad mga igsoon, sa diha daay nga magtuaw ta sa Ginoo, sa diha daay nga magpakitabang ta sa Ginoo mga igsoon, I tell you mga igsoon, matinud anon gid kay ang Ginoo. Di gyud siya mo pakyas mga igsoon. Dili gid siya mo nga dili ko ta, dili ta takatabangan kay nagpabadlong man ka sa ako, dili mga igsoon. Kaya ang iyang gugma mga igsoon malungtaron kaayo. Dili niya isalikway kinsa tong nagpakitabang sa iya. Pwede kaayo nga kanang imong problema maunay imong mamahimo nimong sakyanan ngadto sa kalampusan. Naalanggi mga panahon mga igsoon nga dili ta kasabot. Igsoon timan ilang yun nga walay problema nga isangon ang Ginoo sa imo nga dili nimo masulbad. Kada gani mga problema nga ipadala sa Ginoo sa imo, naagi na mga solusyon. Naagi na. Ang ato lang kulang mga igsoon ang pagduol sa Ginoo ba, ang pagpanghangyo, ang pagpaubos sa Ginoo. Kay usahay man kun mas taas pa mong tagarbo, imbes ka kita na ganit ni ang gidisiplina, kita pa mag-question sa Ginoo. Lord, nganong imo man kung giina ni Lord nga daghay mang mga daotan diha, imo pag ikumpara ang imong kinabuhi dito sa uban. Ayaw inana, ayaw kumpara.
naa kay kaugalingong kinabuhi ug ang naapoy tuyo ang Ginoo diha sa imong kaugalingon. Mao na mga igsuon nga dapat kamauta mo tan-aw ba? Kamauta mo tan-aw sa mga maayong butang bisag unsa nga sitwasyon. Mga igsuon, ang pulong karon nagpahinumdum ka natong tanan nga ang problema dili siya babag sa imong paglampos, kun dili bihikol nimo siya, imo siyang sakyanan ngadto sa kalampusan. Dalaygon kayo ang buhi nga Dios, iya ang dong himaya hangtod sa kanturan. In Jesus name, amen.